Ihanap ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magdadaig mo, magsimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka, tapos ka, pasalamat ka. Salamat o Diyos sa pagmamahal, huwag tinutupad. Ikaw lamang ang aking pasalamatan. Sa pagmamahal, dakong pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magdadaig ko, magsimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka, pasalamatan. Sa panahon na wadaan ako sa paglaom, naghunahunang way Diyos nagtagad. Apan siya mihunghong ako gimalimong, gitanaw ganing jutay nga sagbo. Ang jutay nga mga sagbot, jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panaton. Kung naghangyo sa akong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daway tubag niya, apan siya nagtagad. Nasayod siya sa mga handumtang. Ang jutay nga mga sagbot, jutay nga
mga sagbot, bisan sa diyutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Mauwi tinguha sa kasing-kasing ko, kanure nga anak kaniya. Kung mga kalanggaman dinapaka usapan kung mawalagatan, jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malihimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Apan niyang gipatubo daon sa panato. Sa panahon na wadaan ako sa paglaom, naghunahunang way Diyos na tagad, apan siya mihunghong ako di malimot. Gitanaw ganing jutay nga sagbo, ang jutay nga mga subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo. Non ti kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan mo. Dai
Kristo, dunggon mo ako. Ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Sulting katawan sa iyang ngalan, ug maglipay sa kasing-kasing mo. Ayaw pagwat paglaom ta, nga makita siya sa ginharian niya. Kristo, Kristo, dunggon mo ako. Ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Ang tao duha lamang ang padulngan, kinabuhi raon kamatayon. Kinahanglan tang mangandam sa atong kaluwasan, kay moabot man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alagad sa higit. Walikamo sa Tutob atong sa ninaw karon og naabot sa ato nga labyog sa atong broadcast. Welcome ang tanan, atong tanan sad nga mga viewers. Ato sang gi-welcome nining atong tulubanon sa sayos kabuntagon, ang kini ang maayong balita. Okay, among itunol ang mainiton nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga tigpaminaw no dinhi sa Northern Cebu nga maabot sa atong broadcast ug mga kaislahan nga palibot niini. So atong gi-welcome ang atong tanan nga mga listener diha sa Negros Island. May buntag no nila ni brother diha sa Tubuson lang brother Mudam Flores uban sa iyang mga silinganan, mga kaigsunan nato diha, mga higala nga nagpaminawan. Amo nga gina-welcome o ni ato mga tigpaminaw diha sa Sagay, diha sa Calatrava, diha sa Gihulngan City. Nyo, kumusta diha sa mga Elguera family? O niya nila ni brother Opingo, maimbuntag. O kumusta ang tanang taga Escalante, nga naminaw karon diha sa Cadiz, o guban pa dihang mga pinalangga naton tigpaminaw, atong gina-welcome karon nga kabuntagon. Ato sang gipangumusta atong tanan nga mga listener diri sa Biliran Province. Maimbuntag lang brother Kinsing Lagarisa. O niya, salamat sa sound system brother Kinsing. O sa uban pa nato makaigsunan diya nga nagamit kay mga lanog nga mga trumpa
So amo nang gipasalamatan. Unya kumusta di ay sila si Brother Winnie Ibina, si Brother Bibiel Masibag, ug uban pa nato dihang mga kaigsunan o mga kahigalaan. Ato sa mga suking naminaw diri karon sa probinsya sa Leyte. Welcome ang tanan taga Ormoc na minaw diha sa dinhi sa Palonpon Leyte. Kumusta di ang mga Mihos family? O niya mga tigpaminaw nato diri sa Viliaba. Ato sang gipangumusta sila Sister Nate, Brother Jose Encenso o mga silinganan, makaigsunan nato diha. Niya atong pasalamatan sa Ma'am Gritsia Novela sa ilang sound system diya sa Kagnukot, Viliaba, Leyte. Kumusta ang tanan taga Tabango nga naminaw karon? Tanan nga taga Matag-Ob, Leyte. Ato mga suki diya sa Isabel, diya sa Canangda, Leyte. O niya diya sa San Isidro, Leyte. So kamo na lang tanan diya sa probinsya sa Leyte. Welcome nining sayos kabundagon. Ato mga tigpaminaw diri karon sa isla sa Camotes. Good morning no nila ni Brother Tato dia Sotilo. Nya salamat kayo sa sound system dia nga naglanog-lanog dia sa Lower Kagkagan og sa mga kahigalaan nato diha nagpaminaw sa atong programa. So tanang taga Camotes Island, welcome. Tanan sab nga taga Islas Bantayan atong gina-welcome sa atong programa. Pasalamatan nato si Brother Eliseo Cordoba sa iyang sound system diya sa Baod no og mga silinganan diya nga nagpaminawan karon. Welcome sa atong tulumanon. O niya mga tigpaminaw nato diya sa Santa Fe. Ato sang pasalamatan sila si Brother Lot Villa Brelie sa ilang sound system. Maayong buntag no sa tanan taga Ocoy, Santa Fe. O niya ato mga tigpaminaw diri karon sa isla sa Hilantagaan og dinhi sa isla sa naman ko na daron og sa pagtuo. Gipakaway bili ko no nato ang grasya og pagtuo kay nagbantay-bantay pa ta ana no. So siguro mga higala kadaghan naman ta naka dungog niini, kadaghan na sad ta naka hibalo niini pero do na say mga siguro wala pa maka sa paghisgot nato dinhi wala pa sila makadungog ni ana mo na nga nakapangutana sila ni ana. So atong balikon sa gihapon mga higala nga kami dinhi igo rami nga mopasabot dili mi manghilabot kay igo ra man gyud ta sa paghatag og pagtubag sa pangutana nga gipaabot dinhi nato kay kani gipangutana man so ato laning tubago no. So arita una maghisgot sa napulo ka sugo. Unsa man gyud ning napulo ka mga sugo mga higala? Kay sa atong texter sa pag-anhi kuno ni Ginoong Hesus natapos naman ni ang sugo, wa na ni sugo. So grasya na lang. So karon mga higala, ato ning tan-awon kun mag-unang taha sa napulo ka sugo, ato ning tan-awon kun unsa man gyud ning napulo ka sugo. Unsa pud na ang adlong papahulay, unsa pud na ang gipangdili nga ipakaon. Anitas napulo ka sugo, gitawag ni siya og kinini ang moral law. Mao ni ang sugo sa Ginoo nga naghisgot sa pamatasan. Balaod sa pamatasan mga higala. Lisod kaayo kung wad-on nato ning moral law kining napulo ka sugo. Balaod sa pamatasan. Ngano man, nganong lisod maniwad kun wad-on ni? Kun wad-on ni mga higala, wa tay batasan sa atubangan sa Ginoo. Kay mismo gayod ang nagsugo nini ang Dios. Kung atong huna-hunaon, muingon ta nga gikan lang ni ka Moises dili. Kining sugo gihatag ngadto kang Moses aron una ikapahibalo ngadto sa mga Israelitas. Mabitaw nga dinhi sa Roma kapitulo 3, doon na tay mabasa dinhi nga ang mga kasuguan or ang mga kasulatan una gyud gipiyal ngadto sa mga Hudiyo. Mao ni katong mga Israelitas, mga Hudiyo to sila katong giyahan ni Moises gikan sa yuta sa Ehipto paingon ngadto sa yuta sa saad nga mao ang Kanaan. So ato kunong sulayan kung tinuod bagayod no nga didto nagipiyal kini sa mga Hudiyo. Ato kunong basahon ang Roma 3 versikulo 1 og 2 nag-ingon dinhi ang uno. Nan unsa man di ay ang bintaha sa pagkahudiyo. Ang tubag nini mga higala diya sa versikulo 2, daghan. Unsay bintaha sa mga Hudiyo? Daghan. Unsa man ka nga pagkadaghan?
Nagingon din sa bersikulo 2, bisan asa ipaagi una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang pulong sa Dios. So atong makita mga higala nga didto una gipiyal. Unsa may gipiyal ka didto? Mobalik ta sa karaan nga panahon mga higala. Gipiyal didto una mga higala kining anhita magsugod sa karaan ha, ang mga napulo ka sugo didto una gipang hatag sila ha. Mga basahon tanan-tanan didto una. Onya karon mobalik tas napulo ka sugo. Nagisgot man tag muralo. So karon mao ning gipiyal didto mga higala. Kung atong tan-awon dinhi sa libro sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 17 dinhi nato makita ang lista sa gitawag og napulo ka mga sugo or muralo. Unsa man ni ang muralo gani atong tagsa-tagsaon. Una, naghisgot ang unang sugo sa napulo ka sugo dinhi sa bersikulo 3. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Kung magbaton tag laing Dios sa atubangan sa Dios mga higala, kay kining balaoran naghisgot manig balaod sa pamatasan, wa tay batasan atubangan sa Ginoo. Ngano man, wa tay respeto kay ang Ginoo nag-ingon nga di ka magbaton og lain nga Dios. Di ko magbaton og lain nga Dios pero nagbaton ko. Wa ko nituo sa gisulti sa Ginoo, subot pasabot wa ko ni respeto sa Ginoo nga nag-ingon siyang di ko magbaton og laing Dios sa iyang atubangan. Kinsa raman nga Dios ang atong batnan sa iyang atubangan? Kung atong tan-awon, kining Dios nga naghisgot dinhi nga dili ta magbaton og laing Dios sa iyang atubangan mao kining Dios nga creator. Kanang magbubuhat dili katong creator nga kanang mga binuhat. Unsa man nato pagkahibalo nga mao ni ang magbubuhat? Dinhi sa pinadayag 14 bersikulo 7 mga kaigsunan, mao ni ang gisgutan dinhi. Ang 7 nagingon, og sa makusog nga tingog siya nagingon, kahadluki ninyo ang Dios, og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, dagat og sa mga tuburan sa tubig. So wa gyud tay laing atubangon nga Dios, wa gyud tay laing batnan nga Dios, kundi kadtong magbubuhat, dili kadtong mga binuhat mga higala. So kung ato ning gilapas, kay ang paglapas ra ba sa sugo, sala ra ba? Kung ato ning gilapas, bot pasabot, kay naghisgot man ta og muralo, balaod sa pamatasan, nagpasabot lang kini mga higala nga wa gyud ta nagbaton og mayong pamatasan diha sa tubangan sa Ginoo kung ato ning gilapas. Ikaduhang sugo, ang una ug ikaduhang sugo do na lang gihapon ni sila'y kalambigitan. Ang ikaduhang sugo sa Ginoo makita nato sa Exodo kapitulo 20 gihapon, pero kapitulo 20 pero bersikulo 4 na ug 5, kay ang unang sugo naman sa bersikulo 3. Nagingon ang 4 ug 5, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit. Unsa man ang mga dagwaya nga tuwa sa itaas sa langit? Dagway sa Dios, dagway sa mga manulunda, mga bituon, bulan, adlaw ug mga planeta. Gidili na sa Ginoo mga higala sa paghimo nato. Nganong gidili man? Di lang kay didto ang mga dagway tuwa sa langit, dinhi pod sa yuta, ilalom sa yuta o kung sa katubigan. Nganong gidili man na pagpahimo sa Ginoo? Ang bersikulo 5 mao ni ang rason. Og ang katapusan nga iyahang kini ang kinimurag punto sa Dios sa bersikulo 5 nagingon, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan. So kung atong tanahon mga higala, kung ato ning buhaton maghimo-himo taniini atong simbahon, masuko ang Dios ni ana mga higala. Kinsa nga Dios ang masuko? Sa ako nang gikaingon kaninyo, mao ni ang Dios nga masuko kanato kadtong Dios nga nagbuhat sa langit og sa yuta mga higala. So ato pag yung padayonan sa unahan, ang ikatulong sugo sa Dios naghisgot dinhi sa bersikulo 7 nagingon, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala,
kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong nagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Unsa may buot ani ngalan sa pasipala or paggamit sa ngalan sa Dios pasipala? Kung sa English mga higala gitawag og vain or kananaang wala bitay pulos, kanang gamiton lang nato ang ngalan sa Ginoo ba sa way kapuslanan, no? So sala na siya sa tubangan sa Ginoo. So kung ako magamit ko sa pangalan sa Ginoo sa way kapuslanan, nagpasipala ko, no? Nya napoy uban nga pananglitan gamito nato ni sa kanang pamalikas masumpay ni nato, delikado sad na. Di na siya maayo at tubangan sa Ginoo. So ug nagbaton tag ingon ini, nahugyod nga sa tubangan sa Ginoo, wa tay batasan mga higala, no? Ikaupat nga sugo sa Ginoo, naghisgot ang bersikulo 8 hangtod sa 11 nga hinumduman mo nga adlaw papahulay. Mao na ning sunod nga pangutana sa napulo ka sugo, then pahulay man to. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka pan sa ikapito, mupahulay ka. Nganong mupahulay man? Kay kun adto sang tan-awon dinhi mga higala, ang Dios man sab mismo mao'y nagpahulay sa pag-una. Ang bersikulo 10 atong tan-awon. Apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. So ang Dios pod nagpahulay siya niining adlaw kining ikapito. Unya nasulod ni siya kanang ikapitong ikaning ikaupat nga sugo, adlaw igpapahulay nasulod gini siya sa napulo ka sugo. So gitawag gihapon ni nato og moralo o gitawag ni siya balaod gihapon sa pamatasan. So mupos usa ko dinhang dapita. So kining gikan sa unang sugo hangtod sa ikaupat nga sugo, naghisgot ni siya mahitungod sa kinini ang maayong pamatasan nato ngadto sa Dios. Kung nato ning gituman, ang atong koneksyon mga higala ngadto sa Dios maayo kaayo. Unya gikan pod sa ikalimang sugo hangtod pod ta sa ikanapulo ka sugo, kanang ikalimang sugo ato manang mabasa sa kapitulo 20 bersikulo 12. Nag-ingon, tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Unya ang ikaunom nga sugo nas bersikulo 13, dili magpatay. Ikapitong sugo, dili manapaw. Ikawalong sugo, dili mangawat. Ikasiyam, dili magsaksig bakak. Ikanapulo, dili ta maibog sa tanang butang nga iya sa atong isig katao. Ang kanang ikalimang sugo, hangtod sa ikanapulo nga sugo, naghisgot lang na mahitungod sa maayong pamatasan nato ngadto sa atong isig katao. Kung maayo atong batasan ngadto sa atong isig katao, dili nato kawatan, dili nato butang-butangan o istorya, dili ta magsaksig bakak, o kung dili ta manapaw, o dili nato sapaw-sapawan mga higala, o niya ikanapulo nga sugo, dili ta magkaibog sa mga butang nga iya sa atong isig katao. Kana kon maayo ang atong intensyon or maayo ang atong pamatasan ngadto sa atong isig katao, kay naghisgot man balaod sa pamatasan. So karon anhita sa katong igpapahulay, itong gisgutan kaganina. Ang igpapahulay mga higala, ang Dios mismo mao'y nagsugod sa pagpahulay nini. Mao palay pagbuhat sa kalibutan. Nagidad pa ang kalibutan og usa ka semana, ang Dios mismo mo'y nagpahulay nini mga higala. Karon moadto pud ta sa gidili og sa gitugot. Kanang gitawag na siya nga balaod og dietary law, katong gitugot pagpakaon og ang wala gitugot pagpakaon. Unya kana siya balaod gihapon na. O kining nga balaura mga higala ato ning makita dinhi sa Levitico kapitulo 11. Ato kunong suwayan og basa ang 46 o kung 47. Naghisgot bagyod nga balaod ni sa Ginoo. Nagingon dinhi kini mao ang balaod sa mga mananap. Unsa ning balaura? Balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ang 47 nagingon, sa pagbuhat og kalainan, sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So kining balaora mga higala, naghisgot ni siya nagkanang ilaba, nagpaila nato nga ang Dios dunay gilain nga gitawag siya og limpyo, napo siya gitawag og mahugaw. Katong gitawag og limpyo, mao katoy ang gitugot nga ipakaon siyang magkatawan, kadtong gitawag og mahugaw o kundulong tanan, wa to niya gitugot
pagpakaon ngadto siyang mga katawhan. So karon kining mga balaura mga higala di gyud niingon nga natapos ni sa pag-abot ni Kristo. Wa gyud ni matapos may higala unsa mang balaura ang gitapos dahil sa pag-abot ni Kristo. Ang gitapos mga higala kadtong gitawag og ceremonial law. Katong seremonya ba kini siya kay lahi ni sila. Moral law og dietary law. Lahi ni. Kadtong ceremonial law mao tong gitapos sa pag-abot ni Kristo. Karon nato ning tan-awon kung gipabarog baning mga sugo kining moral law kining kaning dietary law gipabarog ba ni pinagis pagtuo kay maghisgot matag pagtuo. So atong tan-awon mga higala dinhi sa libro sa Roma gihapon mga higala. Roma kapitulo 3. Atong sayron mga higala. Versikulo 31. Nato kunong sayron. Nagingon ang 31. Gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo kay naghisgot mangitag pagtuo grasya kay duna na diyan nata sa pagtuo nga grasya unya kung nagtuman ta nining nagtuman tas mga sugo sa Ginoo kining napulo ka sugo og ang dietary law gihug daw nato nga wa nay bili ang pagtuo ang grasya. Ato kunong padayon og basa. Gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. Naghisgot din wala gayod hinunoa gipabarog nato ang kasuguan. Kaning mga kasuguan na mga higala wa ni bungkaga tungod kay naa natos pagtuo karon og grasya, wa gyud ni bungkaga hinuon gipabarog ni mga higala. Unsa ra man day ang gibungkag sa pag-abot ni Kristo? Kadtong gitawag og ceremonial law, katong paghalad-halad kay landong lamang kadto sa pag-abot ni Kristo. Kanang landong ba anino o kung naa na siya'y kanana ang temporary lang to siya kay naagyoy fit muhaom ana nga di na gyud mailisan. Kinsa man na siya? Pag-abot ni Kristo mga higala, kadtong mga halad-halad nga paghalad og karnero, mga mananap, mga kanding, ihalad nga sa tabernakulo, maotoy gihunong sa panahon nga niabot si Kristo. Kay siya man ang katapusang halad pasig uli mga higala. So wa nay laing halad katong dugo sa kanding, dugo sa karnero, di to makahinlo sa tao, kundili ang makahinlo mga higala mao ang dugo ni Kristo nga giula didto sa Kalbaryo sa krus nga mao kadto ang makahinlo og makahugas sa tanang mga tao nga nakasala. Unya sa diha nga niabot naman si Kristo, gitapos na tong balaura katong ceremonial law. Unsaon man nato kay maghisgot naman tag pagtuo karon og grasya, unsaon man nato pagpangayo og kapasayloan sa mga sala kung maghisgot na tag pagtuo. Dinhi ato nang makita sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Dinhi na mosulod ang pagtuo og ang grasya. Unsa may gisulti dinhi? Nagingon dinhi sa bersikulo 9. Kon isogid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So dinhi mosulod ang pagtuo og ang grasya mga higala. Tuohan nato si Kristo, onya tuohan sab nato nga siya mupasaylo nato. Kanang iyang pagpasaylo mga higala gitawag nag grasya. Igo ra ta mutuo niya, onya mga tagpasaylo, onya nagsaad siya nga siya mupasaylo og mupasaylo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So grasya na siya. Di na ta magdalag karnero nga atong ihalad-halad. Grasyahan ta aron wa na tay pagpangabudlay. Pero kini ganing paghisgot og pagtuman sa kasuguan kanang napulo ka sugo adlaw papahulay og dietary law, mao na siya ang reflection na nato nga sa diha nga nituo na ta kang Kristo ning gananatay grasya magtuman tas iyang mga sugo. Nga namang gitawag na siya refleksyon tungod kay nagpaila na siya sa atong gugma ngadto kang Kristo. Matod pa ni Ginoong Hesus sa Juan 14:15, kon nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Ang gipoint diha nga sugo, ang 10 Commandments, dili ang ceremonial law. Kaya ang ceremonial law mga higala, natapos to pag-abot ni Kristo. Kaning panahon na, naabot man si Kristo ani. Siya na ang nagsulti nga, kung
nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. So wa to matapos, kundili ipatuman. Gani ang usa ka batanon dato sa dihang nangutana siya kang Ginoong Hesus, magtutudlo unsa may akong buhaton aron makasulod ako or makapanagiya ako ng kinabuhing dayon. Ang gihisgutan ra gyud ni Ginoong Hesus, tumana ang mga sugo. So ipatuman ang mga sugo, mga hiyala. So sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Berlibe ato sa basahon ato ang mga viewers karon dinhi. Diya karon si El Modam Flores sa Tubuso, Negros Occidental nakig-uban nato aron siyang buntaga ang iyang message sa gihapon nagasunod sa atong programa. Salamat no, nagasunod gihapon mo sa programa Ber Modam. Diya sab si Jeffrey S. Arrogante diha sa Kadawan. Mayong adlaw sa tanan listeners and all over the world. Okay no, sa pagkaron mga paminito nakita akong ihatag ang panahon diha nimo Ber Libby. Ato sa ning basahon ning pipila lang ka text. Good morning ninyong tanan sa station Bra John. Alang sa atong texter karon igsoon dakong sayop sa usa ka pagtuo nga nagsalikway sa napulo ka sugo kay kini moral law. Gikan ni kang Ninong Duming Bunukan ni apay ihang text salikwaot kaayo hunaon salikwaot kaayo kun ang pagtuo walay binuhatan kay kun ikaw nagtuo nga ang pagkaon makahupay sa gibating kagutom apan di kagyud mo kaon kay buhat man kini ang resulta mamatay ka sa kagutom. Okay, gikan gyapon ni kang Ninong Duming Bunukan. Okay, kay sa mabasa sa Mateo 5:17-18 kini nagkanayon ayaw ninyo guno na nga miyani ako aros pagsalikoy sa balaod kun dili miyani ako aros pagtuman samtang naa pa ang langit ug ang yuta bisan ang labing gamay o kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod dili mahanaw hangtod ang tanan matuman. Gihapon gikan gapon ni kang Ninong Duming Bunukan tinaw pa sa purified drinking water ang pagpasabot ni Brad Texter hinaot nga dawato nimo ang lunsayng kamatuoran. Kay dagang salamat ninong, God bless you. Okay, ato ta higala pagpadayon sa paghisgot sa pangutana. Ang pangutana balikon nako nganong nagtuman pa man kamo karon sa napulo ka sugo, Sabbath o gidili nga pagkaon. Tungod kay ipatuman na higala atong nadungog kaganiha sa mga pamahayag sa naguna nako nga kanang mga sugua dili na maoy gitapos ni Kristo sa iyang pag-anhi, dili na maoy gipahunong ni Ginuso sa iyang kamatayon dito sa cross. Ang sugo nga gipahunong dito sa cross sa Kalbaryo gitapos ni Kristo kadtong landong sa iyang kamatayon. Unsa man to kadtong mga paghalad og mga karniro, mga kanding o uban pang requirements nga mga halad mananap sa unang panahon. Nga ilang pagapat yon aron makabaton silang kapasayloan silang masala. Nga imbes sila ang mamatay tungod sa ilang mga paglapas kay ang paglapas sa sugo sala man sa unang Juan 3:4 o niya ang bayo para nato. Gihalad siya, naghalad siyang kinabuhi, nagula siyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo aron kita makabaton og kaluwasan mga higala. So ang tinuod kitang tanan makasasala. Kay sa Tito 2:11 ang atong mabasa diha, kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Pila ka tawo ang nagkinahanglan og kaluwasan mga higala? Ang tanang tao, kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tawo ang grasya sa Dios gikapadayag. Subot ipasabot kitang tanan nga mga tao sa kalibutan nakasala tang tanan. Ako nakasala, kitang tanan nakasala, og nganong nakasala man ta? Tungod kay naglapas ang tao sa kasuguan sa Ginoo. Hinungdan nakasala ta. Og kay nakasala man ta mahigala, dapat yun tang pagapat yun onya sa kalayos imperno sa los katapusan. Apan tungod kay gihigugma kita sa Dios, gipadala niya ang iyang bugtong anak kanis kalibutan aron mahimong halad magpakamatay alang kanimo og kanako magpakamatay nato makasala.
og nag-ingon sunahan sa 136 og ang musalig kaniya maunsa man siya dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. Subuti pasabot ang kadtong mga taong misalig mituo ba o midawat kang Kristo miila nga siya makasasala o niya gipatubos ni Kristo yung sala mo to matawhana nga ang matubos ni Kristo mga higala no. So gikinahanglan sa biay nga kitang makasasala aron maapil ta sa paglukat ni Kristo sa atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. Maapil pagbayad niya ang imo o ang akong mga sala, ang atong buhaton, dawaton nato si Kristo, atong tuhuan siya nga atong personal nga manluluwas. Ang Biblia nagsulti kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kanang word grasya, kaluoy bas Ginoo ba? Kitang makasasala, kitang tanan nakasala man ta, mo'y hinungdan nga gipadayag ang kaluoy si Ginoo, ang grasya. O kanang grasya sa lain pagkasulti kaluoy man na ba? Grasya kaluoy. Gikaluy antang mga makasasala kitang mga balapason. Mo'y hinungdan nga man si Kristo. Og sa Efeso 2 versikulo 8 ang atong mabasa diha nagsulti si San Pablo matad pa niya kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Bantay ha? Ang kaluwasan di ay pinaagi sa grasya kay alang sa kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa inyong pagtuo. Sa ato pa ang maluwas sa grasya mga higala, ang maluwas sa kaluoy sa Ginoo, ang kadto ra pong tao nga dunay pagtuo. Pagwa tay pagtuo, nawata giapel sa grasya. Ang magrasyahan di ay ang maluwas sa grasya sa kaluoy, ang kadtong taong naipagtuo. Unsa man ang kaluwasana? Ingon diya kay alang nagsulti diya nga kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas. Naluwas ta higala sa dihang mutuo ta ka Kristo. Unsa may naluwas? Naluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Kaluoy na. Muna gitawag grasya. Kaluoy na kay angay unta tang mamatay og ilansang sa krus mga higala kay makasasala ta impierno o ta atong sangkuan sa katapusan. Pero tungod sa grasya gikaluy-an tas Ginoo nga imbis kita maoy angay modawat sa silot sa ato mga paglapas, si Kristo mga higala mo'y nahimong grasya kanato, nagpakamatay siya alang kanimo og kanako. Siya mo'y nasilutan sa imo og sa atong mga sala. Pero sa unsa lang nga bahin nga makadawatan ni ana, maapil tas pagbayad ni Kristo, siyang kaugalingon, pinaagi siyang kamatayon sa cross, sa dihang dunatay pagtuo. Maunay magrasyahan mga higala. Nagrasyahan ta makasasala sa dihang naatay pagtuo ngadto niya. Karon human nato nadawat ang kaluoy, ang grasya kapasayloan sa atong mga sala mga higala. Unsa may atong buhaton? Unsa itong buhaton human nato nadawat ang kaluoy, ang grasya? Unya magpadayon ba kita pagpakasala? Dili na magpadayon pagpakasala kay ato ron tan-awon ang nakasulat dinhi sa Roma kapitulo 6. Ako ni basaw no? Roma kapitulo 6 onya bersikulo 1 og 2. Nan unsa may atong ikasulti, magpadayon ba kita pagpakasala aron mo dagaya ang grasya? So humanta nagrasayos Ginoo, nagrasyahan ta sa atong pagkamakasala, gikaluy-an ta nga siya nasilutan sa atong sala, o niya kita, di na ta masilutan. Siya midawat sa silot sa sala. O niya ingon ni San Pablo, niya magpadayon pa kita pagpakasala, aron mo dagaya ang grasya. Ang tubag ni Pablo, ingon Pablo, palayo ka na. But ipasabot nga ang tao higala, nga naluwas sa grasya tungod siyang pagtuo, dili na siya magpadayon sa pagpakasala. Unsay buhaton sa tao aron di na siya magpadayon pagpakasala? Ang iyang buhaton mao ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Nga naman
ug di din nato tumanon ang atong mabasa sa unang Juan 3:4. Kadtong nagpakasala, naglapas sa sugo, kay ang pagpakasala paglapas man sa sugo. So ang meaning day sa sala, paglapas sa sugo, mga higala. Ang paglapas sa sugo, sala. Karon kay ang taong naluwas sa grasya, dili naman magpadayon sa pagpakasala. Unsay buhaton, mutuman sugo, musupak. Oy mutuman sa sugo, lahi maron prinsipyo sad sa ato makagalaan uban, kay naluwas kunutas grasya tungod sa pagtuo. Unya magpadayon na noon pagpakasala, ngano nakaingon man taan na, tungod kay di naman mutuman sa sugo. Ang opposite ang di mutuman sa sugo, sa ato ang kanang di mutuman sa sugo higala, mauna ang paglapas. Naglapas sa sugo, kay naglapas, nagpakasala. Unya nga atong nabasa diha nga pagpakasala, paglapas sa sugo, nakasa gyapon ta. So ang prinsipyo suban nga naluwas sa grasya pero di na magbantay sugo, so nagpakasala. Ang pangutana, kinsa may manag-iyak ha nako? Sa diha nga nagtuo ko, nga naluwas nako, pinaagi sa grasya, tungod sa akong pagtuo, pero wa nako nagbantay sa sugo. Kinsa may manag-iya nako ana? Ang Ginoo ba? Ang Yawa ba? Ang Biblia mo'y nagsulti sa unang Juan 3, versikulo 4, dinhi sa ang pulong sa Dios nga bag-ong tugon na iuni ang Biblia. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Kakuyaw anang pagkasultiha? Kadtong nagpadayon pagpakasala kaysa tag-iya, iya ni Satanas, mga higala. Ang kadtong tao nga nagtuo nga naluwas sa grasya, unya wa na magtuman sugo, ang manag-iya di ay nako, mga higala, kundi nako tumanon sugo, iya ko ni Satanas. Karon kay iya man kung Satanas, sa adlaw sa katapusan, unsaon man si Satanas, sa pinadayag 20, versikulo 10, itambog man sa kalayo si Satanas, maingon man sab ang mga iya ni Satanas, mga higala. So kung gusto tang maiyas Ginoo, muundang ta pagpakasa. Unsaon nato pagundang pagpakasa? Mutuman ta susugo, kay mao lamang ka na ang paagi higala, nakaundang ta pagpakasala, mao ang pagtuman sa sugos Ginoo. Gikalipay nas Ginoo nga magmatinumanon ta. Kay ang mga taong dalhunon og langit, dili ang masinupakon, ang matinumanon higala mo dalhunon dito. Hinungdan na ingon si Inosos sa Mateo 7:21 nga matod pa niya, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili ang nagatuman lamang maoy pasudlon sa ginarian sa langit. Higala, kung naghandom ta nga makapuyo sa ginarian sa langit, samtang nagtuo ta nga naluwas na kita karon sa grasya tungod sa atong pagtuo, atong tumanon ang sugos Ginoo. Ang pagkamatinumanon sa sugos Ginoo, mao lamang kini ang buhing ebidensya nga kita tinuod nga naluwas sa grasya. Kay ang tinuod naluwas sa grasya, makitang ebidensya siyang kinabuhi, muundang na siya sa pagpakasala. Kay ang balaod sa Ginoo, nagpadayon kana sa way katapusan. Hinungdan gani, nag-ingon si San Pablo sa unang Timoteo 6:14 nga matod pa niya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Sinaot pahigala nga ato nasabtan ang mga tubag sa pangutana nga atong gihatag karon buntaga. Sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon, pasiguro'y nakita diya, Berjoel? Okay no, diya si Jennifer Clavis Pasiol sa Butuan, nakig-uban nato karong buntaga. Iyang message, good morning DYCM family, God bless you. Sa pagkakaroon, mao pa nito nakita, o niya, wa naman tay time mga higala, sa di pa nato hingpit tapuson, aniya ang atong theme song. Okay, mag-ambo ta. Amahan namo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa imong pagpakig-uban kanamo. Salamat sa mga bililhong kamatuuran nga amo na pabinawan karon. Tuguti nga sa kanunay magpabilin kining buhi sa panumduman, magagiya kanamon tanan paingon diha kanimo. Salamat sa iyong pagdungog kanamo, kini among gisalig madawat, pinaagi sa ngalan ni Ginosos ngaong manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini
ang maayong balita kaniung tanan ang mga sukig pinalanggan ti paminaw ato mga pinalangga nga mga viewers kini inyo mahigala Brother John Dehito, Brother Joel Tirana kinusab si Brother Livy Clavis magaingon daghang salamat og maayong Domingo sa Okay, buntag kini si kanatong tanan. Brother Livy Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.